Nag-caravan ang COMELEC kaganiha alang sa barangay sa Cebu City nga mohimo og mall-based voting o adto sa dakong mall ang venue sa botasyon. Samtang COMELEC nang hinaot nga maapod-apod ang tanang voters information sheet sa dili pa ang eleksyon. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Atubangan sa mga barangay officials ug mga residente, nag-caravan ang COMELEC sa barangay Parian. Usa kini sa duha ka mga barangays dinhi sa Sugbo nga subling mohimo og mall-based voting. Para sa eleksyon karong sunod buwan, tulo ka mga clustered precincts o kapin sa 2,000 ka mga botante sa Parian ang adto mobotar sa mall sa North Reclamation Area. Ikaduha na ni siyang yugto sa eleksyon nga tuat na dito nya ma-compare gyud nato kung unsay nindot. Doon na rin mo guide, doon na po i-provide ang mall nga elevator para ato sila mo sakay niya. Access na dayon nga to sa 4th floor. So kung doon na sila wheelchair, pwede rin nila isakay nga to sa atong elevator. Hinunang ubang mga botante sa Parian adto gihapon sa Tejero Elementary School mubotar. Matud sa COMELEC, dili tibuok barangay ang mabalhin sa mall voting kay nagdepende rasab sa maakomodar. Lakip sa mitambong sa kalihukan kaganiha ang regional director sa ahensya. Samtang busy na sab ang mga personnel sa COMELEC pagpreparar sa Voters Information Sheet o VIS para personal nga ma-house to house. Matod sa regional director, dunay mga personnel nga gi-hire ang ahensya aron mangunay sa distribution. Pwede sab mo assist ang taga-barangay. Di ka na-assist, pero kami lang gihapon ang magman because ang amo mga taong gipang-hire naanay bit-bit nga papel for acknowledging. Samtang nagpahibaw ang COMELEC sa mga kandidato sa lagda karong Semana Santa. Thursday, Friday, bawal ang campaign. At the same time, bawal po ang distribution sa mong BIS. That is one ground for the filing of election offense or petition for disqualification. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.